out sa mga nanay din ha, nga nagpakamatay everyday. As in ha, dying everyday. Para lang ang ilang anak mahatagan og maayong ugmaon. Para lang ang ilang mga anak mahatagan og allowance o komportable nga kinabuhi. No? So, saludo kay ko sa inyo ha. Saludo kay ko sa mga inahan nga sama nako nga nagpabilin nga ligon taliwala sa mga kalisdanan, no? Nagpabilin nga matatag para sa mga anak, no? As in murag wa nay lain nga word siguro nga mo describe sa sitwasyon nga nagstay lang para sa anak, no? Di kalimtan ang kaugalingon, ang pagkababay or unsa ba ang nga unta makahimo siya comfortable siya kinabuhi pero nagpabilin siyang ligon, nagipili niya nga mo stay para sa iyang mga anak, no? Daghan kaayo unta siyang rason nga okay na gid unta, no? Enough na kay nga rason nga mo give up siya pero gipili niya kanunay despite sa iyang hypobos, despite sa iyang mga depression, despite sa iyang mga disappointment, gipili gyapon niya nga mo stay, no? Kay yatagan niya chance sige ang iyang pamilya, no? Labi na sa mga walay gikutan nga papel nga pwede na gid unta sila mo lingkawas o buot pero nipili sila nga mo stay kay sakitan sila nga magsud-o nga dili makitaan ang ilang papa, makakitaan ni silang papa, ang ilang mga anak, dili wholesome ang ilang family, no? She chooses to stay bisan sa mga kalisod. Mga inahan, maura gini ako ang itambag ninyo kung pertinag yung lisuda. Ayaw papili ang mga bata. Kung asa sila, komportable, ihatag in town. Eh, kabalo mo mga igsuon, di mo ginato ma-hold ka na. I hope dili ni ikaguol nimo, dili ni ikasakit nimo. Labi na sa ako ang love kaayo na ko siya pero best friend me since grade 1. Wa mo ko nag-uol sa yung sitwasyon kay kabaw ko nga di raman siya ingon ani daghan kaayong mga babae, mga inahan nga na gipili nila nga magpakatatag, gipili nila nga maligon og labaw sa tanang gipili nila nga mo stay. Bisag dagan ang kaislang rason nga pwede sila mo muikyas sa maong kalisod, sa maong miserable nga kinabuhi. Kay unang rason ana, honestly speaking, no, diretsohan nga istorya, dili nato kaya nga actually wa na gid daw sa nawili sa iyang partner. Ang iya lang gid ang iyang anak nga dili mo kuyog sa iya ha. Kay dili mo biya sa iyang papa. Lisod siya. Pero inaot punta best nga makuha ni mo best, no? Imuhang realize someday ang mas nindot ni siya. Please ask the guidance of the Holy Spirit. Mas nindot ni siya akong gipili. Lord, asa magid akong pilion nga desisyon, asa man jud ko mo stay, asa man jud ko mo pili, asa man gyud nindot, no? Dapat ato jud nang i-ask sa guidance sa Holy Spirit aron dili masamot kami miserable ang atong kinabuhi, no? Hinaot pa unta nga we will find healing. Kay kung dili na gid mo heal, no, kaisog naman lang gid, no, nga mo stay ka dira niya. Wala man tay papel gikuptan.
So shout out to my best, kaisog naman lang gid nimo, but I hope pilion sad nimo once in a lifetime sa imong kaugalingon, to be happy kay mahutdan ra bagid ta, and simba ko mahutdan na ta asaman punta atong mga anak kung luya na kaayo ang atong pares, no? I mean, nagkabuang na gid siya, sin wala na sa siya na side kung asa iyang buhaton. So I hope we will find healing and we will find strength in the Lord. Ay wala gyud laing nga makahatag nato kusog siya ra. God bless everyone.